Sige, magsugod ka no, pag doon sa puno sa Ginoo. Magampo lang niya po tamahan, Panginoon akong imong tabang, alang gid ni among pag-study karon sa balaang kasulatan, ang Biblia, kinahanglan gid sa among kinabuhi. Mao kini among maaplikar matag adlaw tungod kay ang among kinabuhi amahan nakatagana gid diha sa biblikal nga kahimtang sa pagkinabuhi namo diha sa imong tubangan diin ikaw may gusto diha sa among matag usa ang tanan namong mga laraw, plano o lakaw magsibok yun sa imong mga subuan para di kami mailagpas o dili kami makasupa kung sa mga imong mga pabuton. Salamat usab na ikaw usab magkapasabot sa mga tulungog mga kasing-kasing na huna nga mga tulong ako akong isgutan masabtan kini sa tinaw o bilaan kining mapikat sa balaan kinabuhi kinabuhi ko ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, natong nangaging Domingo ato gitong isgutan ang may tungod yun sa mga pagyayag pagsimba no? Then medyo daghan yun kaayong mga passage sa kasulatan o mga naisulat din sa Biblia nga ato din gipanghimattuod nga mao din ni gikinahanglan sa diha nga gusto tang mo simba, gusto tang mo daig ug mo pahimot sa Dios nga mao'y nagbuhat nato. Although gipanganak ta sa atong ginikanan, tinuod man siya. Ano man tungod kay ang una kong gibuhat sa Dios, mao tungod ato pinakaginikanan dito ginganlan og si Adan ug si Eva. Kani sa Adan ug si Eva, gikan niya tanang mga mananap murag paris-paris niya gihimo sa Dios, giparis-paris. Pero unsa siya kagamhanan, unsa siya unsab gid ka-powerful ang Dios, murag dunay gitawag nahimong ang tao reproductive system ba nga mo sibilya mo nang anak mo nang musanay mo nang naingon ang Dios ngadto ka nang iba panglakaw kamo sa kalibutan o go to the world and multiply mo nang gisanay nga pero nadalikan ta sa duha gid kaparisan mayon po na ning unsa man siya manunat lain man kanding maron duha sila kaparisan niya ni reproduct ba diyan na ano ra tanan nga kasi manunat bayad laki gina siya no kunya ni sanay lagi hapon. Di man ina ninyo. Nga mao na kita. Nga basig namo yung mga filosofiya nga kanang so nung Ginoo naghimo nako nga mama may nagpagawas ko. Ang Dios naghimo sa tao. Ningid kay power sa Dios kay gikan gid sa pinakaunang hinimo niya pagpasanay dunay similya ba. Dunay gitawag nga pagreproduct sa iyang mga binuhat. Hindi gyud kay ang Dios. Mo na nga liwat ta sila liwatan no. Kaya karon ato nang diskutan ning may tungod aning ato ang atong sinultihan. Kinahanglan ni nga tingali makorekta nini pinagis Biblia. Pero atong damaton ang koreksyon, wa pa ni magpasabot nga di korekta. Wala man ingon nga sapan mo Ginoo tungod kita gud nahimutan na influence kita sa kanang mga attitude sa tao. At kanang mga tao nga naay mga himalikas, naay mga sinultihan nga mga pastos. Nga naman tungod kay nagsugod na sa atong palibot nga atong na nakadungog ta niya sa atong paryente atong agaw na naghihinot mo ni takod ba nga mao hinungdan na natuni ni Biblia kami hinungdan na agi pulong sa Ginoo para ta i-correct sa atong giingon sa 2 Timoteo 3:16 atong sinulat kay Santos Pablo sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang ingon nito gyud nga ang kining tibok kasulatan Biblia gihatag ni siya aron ta tudloan aron ta tuliron ug aron ta badlongon unya imatutok tas pagamatarong hantod nga ang tawo dili gyud mo maminaw nining pulong sa Dios dili gid siya matrin. Ang inungdan nga ang tao nga dili gid maminaw ni, mao nga way control ang iyahang pagsulti. Mao na nga alam niyo po na ng mga sinultihan nga wa siya kay bawo, pero para niya ang ekspresyon na pero sa Biblia gihinganlan diri gyud ang kining mga sinultihan nga dili gid madawat sa Dios. Mas muhimo po ni sa tao nga mo'y makapag-impierno niya. Ato tan-aw ang Biblia tun ana to bagayo kay wa koy lang isulti ninyo dili ako ang kuna opinion dili ako ang pangunahuna ko dili kung unsa naa sa Biblia kay kung naa unsay naa sa Biblia mao ni siya hunahuna ug mao ni siya gusto sa Dios nga ipabuhat sa tao kay iyang ning pulong ibo ra gid tang mag-ablian ni atong basahon nga masabtan nato yung may nung ato lang pong i-elaborate ato lang pong ipasabot para nga mas mahayagan gyud ta kay kung wa po mo elaborate ani mabasa lang ta makasabot man ta pero mas manguto nga elaborate og mga magtutudlo sama na mo nga nanudlo ang Biblia, kaya train mo gid maayo pila ka katuigan ang tungod na Biblia so may authority kami na mo explain kay pwede ninyo basahon makasabot mo ngayon pero importante nga doon na po mo pasabot ninyo sa mga bersikulo nga ato karon putuon ng mga sinulat sa mga santos. Ano tas Mateo kapitulo 12 36 ngadto 37 paliho. Kung nagaingon ako kaninyo nga sa tanang pulong walay pulos na ginap kamulong sa mga tao. Maghahatag sila og husay sa adlaw sa paghukom. Kay tungod sa imong mga pulong
nagapakamag karungon ka ug tungod sa imong mga pulong pagahugman ka sa silot. Matod pa sa libasa karon ni Sister Juliet, diha sa Mateo 12, kapitulo 36-37, ato ging nakita diha nga adunay paninglan ang tao sa iyahang mga pinulungan. So, ang tao di ay moabot di ay ang takna nga ang matag usa ka tawo sumadaan o paninglan ta sa ato ang mga gipamulong. Matod pa diha nga ang matag usa ka tawo magahatag unya tag husay. So husay, doon na di ay paghusay nga himuon ang Dios sa mga pulong nga nanggawa sa tumbaba nga mga walay kapuslanan. Mga empty words ba? Mga walay kapuslanan nga mga pulong. Unsa man ni? Kay ang matag pulong nga magawa sa tumbaba, pwede ta niini mabalaan o pwede ta nining silutan. Kay silutan di ay sa Dios ang mga pulong ng mga walay kapuslanan ng mga pulong. Okay, so klaro diha sa Biblia sa dibasa ni Sister Juliet nga adunay husay nga mahitabo sa diha nga mga tubang tangtanan. Nagdepende sa ato ang sinultihan. So kini yung pagpamulong pagpanuti mao ni dapat nga to nga makatunan tungod kay sa matag adlaw kapila-pila ka gatos ka mga pulong nga nanggawa sa tumbaba. Ni kinahanglan nga ang ato ang gitawag daily expression makinahanglan ning aduna ni siya control o aduna gini siya guide nga dili lang basta-basta lang nga mubukat as tumbaba unya di ay nagsulti tag mga walay kapuslanang pulong kay atubangan unya sa paghusay sa Dios. Usayon ka unya hukman ka sumala sa imong ipamulong. So usa ni siya ka dili ni siya biro, dili ni siya komedya na pinaagi lang sa atong mga sinultihan. Pwede ta maimpirno o pwede ta makabaton og kinabuhi. Ang warning ni Apostol Pablo, ni Santos Pablo, ngadto sa Iglesia Efeso atong basahon. Sa Efeso 4:29, kung makabasa ka dito, basa ako dito. Nanta sangita sila dito. Ayaw ka mo paggamit, daw kang mga pulong, o dili, ang katamang lamang, makaayo sa mamati kanino. Okay. Agi mo ha, lit. Ayaw pagkabilang bisan unsa nga pulong nga malaway gikan sa inyong baba kun dili ang maayo nga kinahanglanon sa pagpalig-on aron kini makahatag og kaayuhan sa mga nagapatalingkod. Nagpapataling ko. Matur pa ni Apostol Pablo, tinaw kayo diri ug sayahan diha nga dili nato pagauso ng mga malaway pinulungan. Ang diha unsa man diha malaway pod? Dautang mga pulong malaway. Nya diri sa kuha, matud pa nga Apostol Pablo, kinahanglang walay sulting mahilas nga magagula gikan sa inyong baba, kundili kanang mga maayo lamang nga makapalig-on og angay sa higayon aron makahatag kini kaayuhan ngadtos mga nagapatalingho. So alang sa mga tao nga mga moila nga Kristohanon, kita ila man ta nga Kristiyano ta. So meaning nituo ta nga dunay Ginoong Hesukristo. So alang sa mga taong nituo sa atong Ginoong Hesukristo o nituo sa Biblia, usa kini kapasidaan ni Apostol Pablo ngadtos mga kaiglesiyahan nga way mga daotang pulong nga pagawson sa inyong baba. Walay mga malaway nga pulong nga pagawson sa inyong baba. Dres ko walay mga mahilas nga mga pulong nga pagawason. Kundi ka na lamang makalipon nga mga pulong. Kaya giwarning na Judas mga santos. Nga ayaw mo pagsulti na kay doon na nagtangag na siya o silot. Kung basta-basta lang ta mamulong og mga dautan. Muna kinahanglan bantayanan. May pa ano yan ni nato kay musintro unya ni sa inadlaw-adlaw nato ipamong nga mukurik unya ni nato. Pero kung pasabot nga gipangsaban, gipakasaban ko dili gitrain lang ta. No, nga dili po ni dali tingali nga paputol, ko dili bantayan magbantay ta pag masipyot sa ato masipyot man. Pero at least masayo ta sa mga pulong sa Dios nga angayan natong bantayan. Aron ang atong kinabuhi makulit kay dako gyud kaayo og epekto kung tao kang may kontrol sa imong baba mo epekto ni sa imong mo reflect ni sa imong pagkatao. Okay, mo ang justice dili mo tuwan ang pagkadungog justice. Kasi no, so mo reflect siya. Yung na ang mahitabo. Pag ang tao doon na siya ay kontrol. Kung sa may makakontrol, pulong sa Ginoo lang nga gitudloan ta nga angayan dia ini siya tangon sa tuang pagpanuti. Dinis pulong sa Ginoo sa James chapter 3 o Santiago kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto 12.
ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo nga Ah, Amahan kubo. ug sa pagtunglo sa atong James. katawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa James, maurang Tris. baba. Mga igsuon, dili kini angay mahitabo. Dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Ang Ito si... kahoy, sige. ang kahoy igira dili makabunga og ulibo o ang paras makabunga og igos o ang dagat makahatag og tab-ang nga tubig. Okay. Ay mga lit. Sige lit. Sis, to so good? Noibi. Noibi. Oh. Pinaagi ni ini ginapanalanginan ta ang Ginoo ug Amahan. O pinaagi ni ini gitunglo ta ang mga tawo nga gibuhat sumalang sa dagway sa Dios. Sa mauusab nga baba nagapanggula ang panalangin ug ang panumlo. Mga igsuon ko kining mga butang nga dili angay mahimo sa ingon niini. Nagaagay ba sa tuburan sa mauusab nga tubod ang tubig nga matamis o mapait. Mga igsuon ko arang ba makabunga o mga sito na ang kahoy higera kon ang paras makabunga ba og igos. Ni ang tuburan nga maparat makahatag og tubig nga matamis. Okay. No, diha lang no. Matod pas pulong si Ginoo. Kini atong dila o kini atong bakbak. Dunay mga pulong nga manggawas. Bersikulo 9 dire, matod pa, amdin ninyo, pinaagi sa dila, ginadaig nato ang Ginoo og Amahan. O pinaagi niini, ginapanghimaraot nato ang mga tao nga binuhat ingon sa dagway sa Dios. Kini atong dila bakbak nato. Nagdaig ko, pareha itong gingo ba? Nagdaig na Ginoo. Kung mga daghaman ng gingo ani, magdaig sa Ginoo. Maghimaya sa Ginoo. Gigamit na to ang dila o ang bakba para ang Dios daygon. Unya, gagamit po ang dila o atong bakba sa pagpangimaraot na to sa atong isig katao. Muro ba ka nang, dahil ito Ginoo, ni sampit ito Ginoo. Ngayon, gigamit po na to ng bakba ko no, atong dila sa pagsultig panghimaraot sa atong isig katao. Musultig ito mga, di maayo ba? Matod sa itong isikataw. Matod ba ni Apostol Santiago, ingon siya, o pinaagi ni ini gipangimaraot nato ang mga tao nga binuhat ingon sa dagway sa Dios. Gikan sa maurang usa ka bakba nagagula ang pagdalaig o pagpanghimaraot. Mga igsuon ko, dili ka na matarong. So kini di ang pagpagawas nato mga pagpangimaraot, mga sulting dautan ngadto sa atong isig katao, diin ang isig katao nato hinimo siya sa mas dagway sa Dios. Unya ang atong himuan og mga pagsultig dautan o kaha atong ipanghimaraot, unya gigamit og mga pagday, matud bang Santiago dili na siya matarong. Mao na nga gihulagway ni Santiago hining atong bakba sama kuno ni matud pa diri sa bersikulo 11 nagasugwak ba sa tubod gikan sa maayo gikan sa maurang usa ka bakba ang tubig ang matab-ang ug ang tubig nga maparat. Mao ni gisulti na sa Diablo sa man mugawas ba ni gikan sa tubod sa tubig di ba na may tabay posible man na nga duha ka klaseng tubig ang mugawas di ba nate bomba dinhi kanang uda na unsan yung gabi tubig o bomba o di ba ang nagasugwak ka na ni wa man na ingon nga na ay sugwak diri nga tubod sa tubig na parat na apoy tamis. Dili man na, imposible man ang may tabo. Wa po kuno niya itong bakbak. Dapat ani, nga way mga daotang, mga pulong nga masubwat diri. Kaya gigamit man ni nato ning atong dilag bakbak sa pagdalaig o sa Dios, dapat ang manggawas niini puro mga pulong nga maayo. Di ba? So mga gihimuan tag ilustrasyon nga sama tubod sa tubig. Kaya imposible nang mahitabo nga ang tubod sa tubig, duha ka klaseng tubig, parat ba, pait ba, o tamis ba. Nga mo po nagingod diha nga sama kuno sa ubas, mamunga pa kuno laing bunga diha. Imo ni ini ang pagulagway sa ato ay mga baba. Nga dapat aning magawas ani di dubli kara ba. Sige pa diha dai kat yun sa Ginoo. Nya dayon, imo po nagigamit imong babas pag pangimaraot diha. Grabe kayo mga pagpanunglo. Di ba mga pagpamilikas. So dili man na pwede. Di ba? Dili siya pwede. Pero kini siya, usa ni siya kapag panudlo na mutrain na to. Wala mo pasabot nga, basi mo ingon na lang hinuon si Ruda nga. Isa pa po di anak eh. Kailang, di man na kumain. Hindi siya basta-basta magiging sa ka, 1 time, 2 times, 3 times. Kinangan ni siya pagpadayon o kinangan ni siya po tamang siya. Kaya pag ang Ginoo na himugay na to, pinagi sa lamdag sa Espiritu, himungit na to. Na makalit kayo ta, sa pagsulti na ng mga tala. Ato kami manunduman
kung kita magpadayon. Pero kung surrender ang tao, aliso kaya na binang kita kapang pamalikas. Kami ni agi na yan si Carol amo. Di tingin ni sa himilikas tingay si Unjik. Pero kami grabe na mo himilikas. Ako sa una, grabe ko kay himilikas wala ako matudlo yan eh. Nasunod lagi ko sa kong mama. Ha, tanang malikas. Ngingi kay marami litok basta lang maglangot na sa tao. Yan di lang kay tao. Igsuon anak ato kong mama. Nga kung kay mata, dagana laging manggawa sa baba lagi. Kalipag dugo, kalipag mga atay, mga pisti, tanan. Kay patiran ang mong lubot kay nagsige pa mi katog nya kinahanglan lang itong bangon na yun di ba so yung anak apan sa diha nga natudluan ni kay kong mama sa diha natudluan na correct siya dili gani mo so pinaagi lang gyud sa mong papaminaw roda pagpadayon nahanaw ang tanang sinultihan niya nakita sa mga pinuan mga pagsuon na dili nang gyud ka mo nga mamalikas ka diha nakita sa mga kuan mga kalahit na ba ang mga tawan? Imo na lahit mami, ikan mis kinabuhing ilat. So diha nga nakadungog is pulong sa gining mito o mi nalamdagan ni sa Espiritu Santo ang kinabuhi na mo na bangko. Dito na appreciate sa mga silingan mo. Patriko kanina sa barangay, siya balik-balik ni barangay. Balik-balik niya siya nag-away. Pero diha nga nakatulong sa pulong sa gining nalamdagan sa ito. Yung hindi ka itibo. Kung nakadilita ang may musulinder, padayon lang kita niini sa pagtuon. No? Pag-isgot ka, nagtuot din akong inadlaw nga pinulungan, inadlaw nga ekspresyon. Makinalang atong ma-aplikar sa atong kinabuhi. Kaya doon na ni siya, nagtangad ni siya, o sa man, silot, o kinabuhi. Kung mukatalinhog ka, musunod ka, sa lagda, sa Biblia, sa kinabuhi. Kung dili, muna kung ganyan nga may usay kang dangatan sa diya nga matubang ka sa manan niya sa sinultihan nato pwede ka nga silutan o pwede ka makabatuan sa kinabuhi.